Dead reckoning. Ang dead reckoning usa kini ka pamaagi sa pag-navigate kung asa ang posisyon sa barko, eroplano o bisan unsa nga sasakyan. Compute base sa una nga posisyon niya. Unya gisundan gamit ang oras, direksyon ug gikusgon. Dili kini magamit og GPS o mapa nga direkta. Ang gibasiya na mao ang giunsa siya paglihok gikan sa last nga kilala nga posisyon. Pananglitan, kung ang barko kabalo nga alas 12 na siya sa usa ka point, unya modagan og 10 knots padulong sa north sulod og isa ka oras. Ang estimate nga posisyon niya alauna kay 10 nautical miles north gikan sa sugdanan. Ang importante sa dead reckoning, backup method. Kung mawala ang GPS, compass pwede gyapon gamiton. Number 2, mag-track sa biyahe aron masayran pila na ang gilayon nga nagian. 3, kaluwasan, maglikay sa pagkawala sa dagat o kahanginan.